Hello guys, good morning. Kagabi ide guys, nanaktak si Alex o palangre. Mo niyang kuha guys, sagol-sagol. Ya ding giaisan. So nilili ko karong buntag guys. Pagi, dunay isda. Pagkakaroon guys, atong atangan si Mr. kung kanus asya mo uli. Andam-andam lang tagbaldi guys, kaya mo kay bawog na abay isda ugwa. Kay kagapong adlaw wa man siya isda. Zero siya guys, kay panagko may ilang gidala. Mao lagi nakalisod ning panagko guys kung apil-apil taan ni unja. Way siguro. Pero kung ang panagko guys makaswerte ka bisag ka usara, bawi jud ang imuhang puhunan. Namuhunan pa mi guys o palang rin panagko. Gahapon lagi na zero, mabawi. Ambot lang kakarong adlaw ay kanong panagat niya guys o makabawi ba. Kay gahapon si Junior ay nakakuha. Di apoy usa. Madyo gani kay day usa guys wa masiro. Atong atangan guys, linaw pa man kaayo po do. Linaw sayo pa po ang kabuntagon. Atong atangan guys. Pilar may sugilanon guys, niabot na sila. Ato makita guys nga nagkaduol na sila Naglumba na og dagan ang duha ka pambot guys, ang amahan og anak. Sila raman nilawad aning adlawan. Kay si Alex gabi iraman. Kaya naging mga tawa na di mailag na ba isda ugwa kay pakusog ng gihapon nagpadagan. Paman? Naisda ni mo anak? Ha? Na Edwards? Papa naisda to? Ha? Zero di iPod? Panagko. Zero gihapon. Atong subayon guys og naaba. Atong subayon og naaba. Tusis to. Karo pagsunod adlaw lagi. Aga. Ingon ani mo jud ba kung managat zero man jud usahay. Ikaduhang adlaw jud guys, zero siya. Hello guys. Gadada magugkog baldi mo zero. Zero jud di ay.
Ming, zero man ato ang mananagat, Ming. Ming. Zero man, Ming. Basin ra ugma ta, Ming. Adlang Domingo. Ikaduhang adlaw, zero si Bert. Bawa ka rin si Junior. Tunggu terus inilas ba? Tay. Pau nagsuga. Pau lagi. Udah Crocs. Agpagi na anak. Butan ba to? Wow. Nalagit ko na aga nang usa ka buok kanang hawiran. Okay. Ha? Ang ibay lagi itong kuan. Saging. Sakit. Katong ahong gidabang Sakit. kadil. Lain man gud to. Aw. Tawag ka kuy. Hmm? Sakyan ba kuno nimo to? Oh. Pakdan mo kay. Oh, ibili nang dako kay. Ako kuan. Sag di lamang gud ako ra nabayad ana. Mako ra ba zaman ha? Usa ka kuan og usag tunga ana. Punuan ng 300 ro na. Patro. Kanang pagi? Di. 120 ra bita. Papa. Sukod-sukuro na niyo sa kabuok. Papa. Pa surprise man di ay naa man di ay. Negos papa. Oh. Oh. Ma, Ha? nabikos papa. Zero lagi. Wa pampusto niyo dia. Alanganin, mga moto. Kilo na. Kilo. Alanganin, 3 na, 2 media na. Sa panagat guys, dunawa swerte di malas. Pagkakarong si manahon na guys, mura wa jud kaagi si Mister sa iyang pagpanagat. Ag iyahin ng mga anak mo nakaagi guys. Og pasensya na mo guys, og maoray poy lingaw nako karong hapon na. Og ako miingon bye-bye.